magkalipay kita og magmaya. Choose to be happy. Think happy thoughts. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 118, versikulo 24, kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Kita magkalipay o magmaya niini. Katawag i-deklarar, it's a happy day. It's a happy day. It's a happy Sunday. It's a happy Sunday. Okay. So sige na kuwali. Atong Bernis, gurpi lang may miabot. Nga lalaki. O nadangog. Ingon ang mga nanay, ay kabayo. Sus, kay lang. May lang wala tapigas. Kay kabayo ang nasulti. Sus, ang natapigas pa. May lang kay nadangog. Ha? Tawag ka na tayo? Ha? Ingon na sa pasundinan pagkaman, ang pinimo, may istorya ba pinagkabayo? Kaya may tulog ka mga nanay, nakakana na sa kanabuhi, kay murang nagkaanaman na nakatiguang, murang nagkakunot naman nila tao. Sus, na may genie. Ha? May genie. Kitabangan nila, ipawis sila. Unsa inyuhang iwis, matuman. Oh, pero kinahanglan, no? Ilang wish, gusto sila magwapa. Gusto sila mahimong artista. Sige, ingon ang genie. Pero kinahanglan, muambak sa ako sa pangpang. Kay pag-ambak nyo, pag musingkit mo sa gaambak mo, kay pagtungas niyo mo na yung naon. Ambak na ulo na nanay. Singit din siya, Marian Rivera. Pagtunga niya, mga si Marian Rivera. Doon na ako Marian Rivera. Pero istorya lang na. No, nagkuha ka na sa kelto, putil. Ang ikaduhang nanay, singgit siya, ambak siya. Ang singgit niya, idol na si Ann Cortez, hupos niya mahupin. Ann Cortez! Ambak niya, pagtunga niya si Ann Cortez. Doon ako Ann Cortez. Ang ikatulong nanay, ambak niya, nasagit siya sa saga. Sus, nakaingo siya, ay, kabayo! Ay, nahimo siya, kabayo. No? Maras na istorya sa kabayo, tar. Kalipay kita o magmaya. Nga naman, basta. Paglipay, diya sa Ginoo, sa kanunay, ako mag-ingon pag-usap, paglipay. Sublion ko pag-ingon, ingon niya sa Biblia sa Pilipos 4:4, pagkalipay. Mani ang pulong sa Ginoo niya iwali kada tuig, kada henerasyon, kay i-remind ka nga bisag unsa may pangitabo sa kinabuhi. Naara gyapoy Ginoo, amen? Naay Ginoo nga kontrolar sa tanan. Kada adlaw, matag adlaw sa pagkinabuhi sa nagkalain-lain nga istorya, problema sa panimalay, problema sa panalapi, maghandom ka nga mo negosyo, wapoy halin, wapoy customer, maghandom kang trabaho, na kay trabaho, mawadaan po kang trabaho. Naghandom kang eskwela, naka-eskwela po ka, pero maundang po ka, di po ka kahuman. Choose to be happy. Kung okay ang dagan sa mong kinabuhi, pasalamati ang Ginoo. Kung dili okay, pasalamati lang yapon. Kay ano, ingon ang pulong sa Ginoo, rejoice in the Lord. Just for today, rejoice in the Lord every month nila. Rejoice in the Lord always. Yan, unsa man yung pag-rejoice kung naglibog ka? Unsa man yung pag-rejoice kung nakay problema? Kani siya nga pulong sa Ginoo, deklarasyon ni siya nga sa kinabuhi, gimanduan ta nga na may adlaw nga dili maayo, na may adlaw nga gamo, na may adlaw nga murag gamuro, na may adlaw nga murag way kwarta, wa kay pagkaon. Ang pulong sa Ginoo pirmi mag-ingon. Ang matag adlaw gihimo sa Ginoo
ayaw pagmuro, daghag mga rason nga magsubok ka. Pero ang pulong sa Ginoo moingon man paglipay diha sa Ginoo. Sa imong pag-ampo, no, itugyan sa Ginoo tanan. Ingon man siya nga adalaan ninyo ang inyong mga kabug-atan kahit papahuwayon ko kamo. Mo na siya Filipos 4:13 maingon jud nga mahimo nato ang tanan, masarangan nato ang tanan sa tabang sa Ginoo. Pero kung nato-ato lang, matalang kita, mapandul kita, madakin-as kita. Kung imuha lang di ay pilion nga tan-awon ang maayo, nga mag-expect ka og pabor sa Ginoo nga kasong adlaw, naara gini maayong timuon ang Ginoo. The next day, no, or even today, nga something good is in store. Mo biyan si sekreto sa malipayon ng kinabuhi, no? Kabahin sa pagkinabuhi ang pagkalipay. Dili di ay advisable sa usa ka magtutuo sa Ginoo nga magkabuhi nga gamugot. Ingon man niya nga magkalipay o magmaya ka mo. Kanang magmaya ka ng imong naong baka ng gaan. Di ba? Makasugata kang tao naggangisi. Matakdan ka. Sa ato pa makatakod ay ka. Sublion ko pag-ingon, pagkalipay ka mo. Ang pagtuo di ay mauna siya paghandom sa mga butang nga wala pa. Imuhang gituuhan nga maabot. Una siya pagtuo. Faith is the substance of things hoped for, the conviction of things not seen. Kumbinsido ka nga naaragih mo ng Ginoo nga matuman ang mga handom sa kinabuhi. May kasiguruhan ka sa imuhang gilauman nga wa pa nimo makita nga moabot. Kung naa kay pagtuo bisag gamay lang sama sa kagamay sa munggos nga liso sa mustasa ang iyang illustration sa Bible, matuman ang imuhang gituuhan. It takes faith as small as a mustard seed. So kung gusto ka mahimong happy sa kinabuhi, kaya nga di man happy ang tao. Laban-laban ana, naa siya'y gihandom, niya wa natabo. Pero ang pagtuo, nag-ingon, may kasiguruhan ka sa imong mga gihandom nga wala pa nimo makita. Muna ang pagtuo. Kaya muna mo simba ka. Kaya tudluan kang pagtuo. Kaya sa dili pagtuo, istorya sa pagtuo, gusto di ka makitaan gini mo perfect. Gusto di ka makitaan mo dayon. Di ka mo tuo, gino makitaan. Dili mo na pagtuo. Mag-ampo pa rin ka sa butang o nana. Amen? Ampuan mo ang butang kay wapa. Kay kung naana siya imong handom, pasalamat na lang ka, correct? Hindi na ka mag-ampo. Graduation ninyo rin. Ampo pa rin ka, Lord, hinauta magka-graduate ko. Graduation naman ninyo. Kita ninyo ang prayer, kita ninyo ang pagtuo. Mu-operate ang pagtuo sa kanangwa pa. So, kano sa musukod ang pagtuo? Kanang gahandong pa ka. Yan. Yan, timan niya. Sa ato mga handong, never yun matabo nga naanatanan. Ano yung dumdumon? Kay gahandong mo gani ka anak, kay wapa. Ito pa di na kumplito. Kuwang-kuwang na imong inugpiti, kuwang-kuwang na imong inugbayad, kuwang-kuwang na imong inugsok-sok. Usahay gisi na. Kuwang-kuwang imong kanunon. Una ang uban, magningon kay dili na mao imong hangi paminsa ron ang kaon. Pero mahumana na imong handong. Di na po ka na maglibog. Ay, wala pong libgan ang ganang pagkaon nga. Para naman po kayo mga diabetes, para po kayo mga arthritis, para po kayo high blood. Ang kinabuhi, kinanglan po siya pasalamatan na buhi patano.
Kay kani kung mga libog na to ba? Naglibog naman ta kay buhi pa ta. Naa pa kay capacity maminsan ba? Laom sa ka no? Siya ganing na anak kay nuluto-unon ro sa paniud to. Naa kay capacity maminsan sa usan ko kay kanunos panyapon. Yo kay ba nga pagpanyapon dai nanay mo aga nimo panyapon. Dili lang mo panyapon. Nyawa ka kay bawa na. Muna siya ang limitation sa tao. Nga daghan kaayo ang mga problema nga moabot, mga kagamo. Usahay nagpahilom-hilom berjud ka, naapoy mangaway. Oh. Na gani usahay para di ka madisgrasya, di ka mapalit og motor. Maligsan po ka. Oh. Na di mo tutugaa. We can choose to be happy. Nga bisan ganing napasyal ka, pwede magkinataw-an na yung sahay. Pero ingon ang pulong sa Ginoo nga sa pagdabit, isang unsa man ang sitwasyon, you can choose to rejoice and be glad, magkalipay o magmaya. I will live this day happy. I will live this day happy. Amen? No? Choose. Pilia. Kay daghan kay rason nga magsubo ka, daghan kay rason nga ma-discourage ka, daghan kay rason nga mag-frustrate ka sa kinabuhi, no? Mahiubos ka, maglakot ka, masubuan ka, pero ang pulong sa Ginoo lami kayo kay ingnon kaniya nga magkalipay kita ug magmaya niining adlaw. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Nanuman, posible dili nakaka-enjoy sa dason nga adlaw. Live for the day because tomorrow is another day. You'll never know what may happen next kung di na kutunin mo mabalik ang nahumana. Amen? Ayun siya diha, ayaw nagkabalaki ang wala pa. No, kay enough na ang problema anang adlaw. Ayaw nagdungagi sa mga nahumana, ayaw nagdungagi sa wa pa natabo. Muna ang sikreto sa kinabuhi nga dili ka mabalaka. Amen? Na ay pulong sa Ginoo nga tamis kaayo, mabatian nato labi na kung nag-eksperyensya ka o pangitabo sa kinabuhi nga kanisya mo igo sa imong kasing-kasing o makapaumpaw sa imong mga gibatsyag. Okay lang na, guro, magkalipay o maayo ang sitwasyon. No! That is not Christianity. Christianity is about faith in God na bisag wala pa imong gihandog, may kasiguruhan ka nga makita nimo na. Habakuk 3, 17, 18, nabita sa sitwasyon nga murag pertin gudlaya. Nabita sa sitwasyon nga wag yoy kwarta. Nya kay wa may kwarta murag linggugan do ang mga kauban sa pamilya. Magsige na lang muro. Maglibog ta o naons ka. O wala ba'y gana? Nareo? Bisan pag dili na mamulak ang igira. Kahoy ni siya, no? Bisan pag dili na mamunga ang mga paras, mga kaumahan, ug ang mga olibo. Bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, o mga matay na ang mga kahayupan nga inyong gibantay-bantayan, giatiman. O wala na'y sulod ang ilang mga puy-anan, kay gipang-atay o nangamatay. Kung sa ingon sa Habakuk 3:18, magmaya ihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Amen? Ang akong kaluwasan dili sa ako ang trabaho. Ang akong kaluwasan dili sa ako ang mga pagkabutang or mga binuhi. Ang akong kaluwasan na sa Ginoo nga maoy akong manluluwas. Amen?
Amen. Naara gyapoy himuon ang Ginoo. Kay gusto sa Ginoo di ka magsalig anang mga butanga. Dili nimo idepende mo kinabuhi sa imong trabaho kay pwede na sa wadon. Bisan unsa pang mga butanga nga comfort nimo, comfortable ka, pwede nga kaliton na mag-uhon ta na. Pero ingon niya kalami, no? Ininigupta ng Habakuk 3:18, magkalipay gihapon ako diha sa Ginoo. Usimba gihapon ko. Sa way pagkaon, way kwarta, pilion nako nga moadto sa simbahan sa Ginoo. Amen? Yet I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. Mo niya mensahe sa Ginoo kanato karon, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad today. We will choose to see things in a pleasant and positive way. Bisag lain pa ang dagan sa panahon, pilion nimo pagtan-aw ang maayo nga epekto ani nga paghitabo. I will be good to myself. Dili ka mohimo og akusasyon sa imong kaugalingon. Dili nimo daoton imong kaugalingon nga maot ka, wa kay pulos, ayaw. Be good to yourself kay you are created in the image of God. Ang mga tao nga created in the image of God, mga maayo nga mga katawhan. So ayaw ipakanubok imong kaugalingon. Chimpuro ni nga posible wa kay obra, chimpuro ni nga posible wa kay kwarta, chimpuro ni nga posible na ikagabong ng mga inaway, pero dili ta ng panahon wa kay kwarta, dili ta ng panahon gamo. Ay mga panahon sa paglipay o kini nga mensahe i-remind ka nga magkalipay sa Ginoo kanunay, dili ra og adlaw Lunes, dili ra og adlaw Sabado, kundi kanunay. Og ingon pagi sa Pablo, pag-usap ako ka moingnon, pagkalipay. Be tolerant of others. Sa time, sa kagamo, sa kaguol, sa kapigaduon, ang mga tao sa iyong palibot, mga libugando, naglibog mo na sila. Ayaw nagtungagi ang libog. Ay na pagpasaway, mga anak. O ay na patami, o kasaba, mga ginikanan. Smile, magmaya. Kana magmaya, smile. Everybody smile! Smile. Hello na yun. Okay? Smile. Smile. Matuyo ba yung pag-smile? I know. And enjoy each moment of your life. Kaya you'll never know. Hasta kanus ka aning kalibutan. The best day of your life is not nga naminyo ka. The best day of your life, dili nga nagka-relationship ka. The best day of your life, dili nga nanganak imong asawa. The best day of your life, dili nga nakagraduate imong anak. The best day of your life, kanang adlaw nga buhi pa ka. Mitras buhi ta. Pasalamatan na to ang Ginoo, amen? Oo, kayo buhi ka, maka-amen pa ka, di ba, amen?